Balay, manggunda. Subdivision. Subdivision niya, oh. Nagpila ka diha. 1.5. Mangat law. Kaya ni mo? De. Sinahin mga bata. Parang ikaw ba? Kaya mo dyan si Binabi? Dapat. Yan ka magbalot eh. Yan ka magbalot. Kasi panawan. Wow. Baik ta? Nanahan ko dito sa kabidyo yaw. Baik ta dito? Ayaw ra. Ang gitsaraw, duro ka ang gitsaraw. Doon lagi sa saraw. Sa ulang na daw. Sa bagay. Boy. Katong sila ni kuha na. Sila ni Migsoon ba? Hindi? John? May Migsoon. Yung ano? Ang walak, mablak mo sa'yo eh. Migsoon ba?